Kana sila unsa may timailhan sa imong pagbalik. So muna ang Ginoo naghatag siya og sign. Ang panahon, ang oras, ang tuig way naka balo, no? Pero naghatag siya og sign ngadto sa mga Hudiyo. Naghatag po siya og sign ngadto sa mga Hintil. So ngadto sa mga Hudiyo, amen mga igsoon, ang iyang gihatag nga sign kay ingon man dito nga ingon ang uban nga dunay dagkong lino, dunay dagkong gubat, amahan versus anak, nasod versus nasod, no? Dako nang kaguliyang ba? Pero ningon ang Ginoo dili pa na mo katapusan. Pero ang dako ding timailhan alang sa mga Hudiyo nga duol na ang panahon, dimension niya dito sa katapusan sa chapter 24. Ingon siya. But this gospel of the kingdom shall be preached into the whole inhabited earth, and then the end will come. For his testimony, and the end will come. So mga igsoon, ang dako ding timailhan nga ang Ginoo hapit na mobalik. Sumala ni si Ginoo ha nga ang ibanghilyo sa gingharian ikasangyaw na sa tibuok yutang ibuyan ng tao. Ang pangutana unsa man ang ibanghilyo sa gingharian. Ang Christianity karon, ang mga relihiyon na siya ilay ibanghilyo. Pero ang ilang ibanghilyo ra sa kaluwasan. Nga ang tao kumutuo, maginusol, mahilangit. Mao ba ng ibanghilyo ha makapabalik sa Ginoo? Dili. Kaya ang ibanghilyo sa gingharian bra dili lang kaluwasan. Naglakip ni nato ng mga magtotoo, ikaduha sa iglesia nga iyang lawas karon o ikatulo ang millennial kingdom sa umanan. Nya gisangyaw na sa relihiyon. Wala. Mao na mga igsoon, ang makapabalik sa Ginoo kung kitang mga Kristohanon ikasangyaw nato ang ibanghilyo sa gingharian. So karon mga igsoon, ang ibanghilyo nagsugod sa Jerusalem, di ba? Isaw-isay ang ibanghilyo, sugod sa Jerusalem, Judea, Samaria, hangtod sa kinatumyang dapit sa yuta. Ang pangutana, nisangko na ba? Nibalik na ba sa Jerusalem ang ibanghilyo sa gingharian? Nibalik na. Nanay iglesia sa Jerusalem, bro. 2015. Nibalik na. Nanay church in Jerusalem na establish. Tugay na, bro. 2015. O na nga, ang pagsangyaw sa ibanghilyo, ituyok, bro. Tibo kalibutan, nibalik sa Jerusalem. So kani, timaila ni alang sa mga Hudiyo. Na kung na gani mga magtotoo gani dito, sigsangyaw gani, the preaching of the gospel, sign na para nila. Para nato mga magtotoo, sa may atong timailhan. So naapod sa verse 32 sa chapter 25. Ingon siya, but learn the parable from the fig tree. When its branch has already become tender and puts forth its leaves, you know that the summer is near. No? So kaning kahoy higira din nagulagway ni siya sa nasod sa Israel. Ang Dios unta mangandoy og bunga nila. Pero wa man sila nabunga sa Ginoo. Wa gani ka panahon mo nang gitunglo sila sa Ginoo. Amen, gipadala sa Ginoo ngadto nila si katong Tito, no? Gigunob ang nasod sa Israel. Man gani nawala gyud ang nasod sa Israel sulod sa dulan 2000 ka tuig. Napapas siya sa mapa. Pero mga igsoon, ang iyang pagpamutot o iyang pagpanahon, nahitabo na yun mga igsoon. After for so long years, 1948, napaliuli ang nasod sa Israel. Amen mga igsoon, kabalo mo ng history? Yes, amen. Ang mga Hudyo, mga igsoon, nagkatibulaag sila sa bisan asa nga dapit, namuyo sila bisan asa nga dapit, nawala ang nasod sa Israel. Pero mga igsoon, pag-abot sa panahon, gigamit si Hitler. Balawan ha? Katong Holocaust ba? Ipamatayan yata ng mga Hudiyo nga nagpuyo sa ilang nasod. Hudiyo na pagiging target. Hudiyo na po yung pamatyon. Tungod na ito mga igsoon ng mga Hudiyo, una-una sila, napugo sila, ug balik sa ilang nasod. Kay bisan day kung saan nila gayo-ayo sa laing nasod, nahimo yung panalangin sila. Pagkyon man sila. Muna na 1948 mga igsoon, napugo sila pamalik sa nasod sa Israel. Muna kita ang last na country. Latecomers, kita ang last na country nga nibutar nga ma-restore ang nasod sa Israel. Kita na po nag-welcome Brad. Muna mga igsoon, 1948, during that time, Brother Lee was in the hospital. Pagkabasa niya sa magazine, sa report, nga ni-restore na ang nasod sa Israel. Naman sa Biblia, ipahiuli man niya ang kahoy Biblia. Isang nagsakit siya, may isod kaambakon siya sa iyang katri. Tungod sa iyang kalipay, nga hapit 2000 katuig ang panagna sa Biblia,
nahitabo di. Amen. Amin mga igsoon. Amen. Ingon ko siya, kung manalingsing na o mamutot na ang kahoy ni Ira, kana dool ng tinig. Meaning dool na ang iyang pabalik. That was 1948. And after 19 years, 1967, Brad, napag sa ka milagro, Brad. Pinaagi sa gitawag og 6-day war, Brad. Nailog sa Israel ang Jerusalem. Katog yung gitukuran sa templo. Nabalik sa Ilaha. Ganong kinahanglan man na buhaton sa Ginoo. Kaysa dili pa siya mobalik, ang Biblia nag-ingon si Antikristo, iyang ibutang ang iyang mulingkod siya dito sa templo. So meaning, before the second coming of the Lord, i-restore ang katong itukuran sa templo. Apil ang templo. Amin mga igsoon, ya kani karon hitabo na ni. Kamulo na. Amin mga igsoon. Muna nga kanang the end is near. Doon lang. Wa lang ta masayod. But the question here is not the when the Lord will come. The question is how we are going to prepare ourselves. So di na ta magsipang tanag kanus aghano sa katuiga. Ikinetong una-una, mura man tag na sa relihiyon. Para na uban nga si tag na 2000 yatong 2000 balik na ang Ginoo. Ang uban nanulod sa langob, namalit og daghang mga pagkaon, ang uban basta daghang mga sa kung saan nalay mga usa taon na mga tradisyon nilang pambuhaton kay ang pagbalik sa Ginoo doon na. Pero diri mga iso naman dai siya gipaabot. Iya man dai paaboton nga maandam na ang iyang panasaulo. Amen. Iya man dai paabot nga manubo ta sa atong Kristohanon kinabuhi. Kay mobalik pud siya wa pa ta naandam, apil ta ipagapuson. Gapos yun. Mo na moingon ka nga Lord, come quickly. Ginoo balik na sa usapan magpagapos na ka. Andam na ka magpagapos. Wa para ba ka ditubos kinabuhi, wa pa gikay alagad-alagad. Na sure na. Muna akong binuang sa mission brad, ug ako wa pa ko naandam, mo ako nang alagad. Inig-balik sa Ginoo din ako hulaton nga kapuson pa ko. Mingon ko siya kapusan na. Ambak na ko una-una. Kabalo na ko kung apil ko sa iyang silutan. Mo na mga igsoon kita karon, amen. Kanina pamantay sa tawag ani karon panahon pa man ginis grasya. Makapangandam pa kita. Pero inig-balik sa Ginoo ter dili na nga panahon sa grasya. Kung wala ta naandam panahon na sa disgrasya. Kay usa man ta nga madisiplina. Tingali alang sa mga niwan sa kaluwasan, dili na ta matambog sa linaw kalayo. Amen. Ang kaluwasan sister sa among gi-share gabi once and for all. Sa diyang nituo ta, gidawat ta sa atong Ginoo. Ang Biblia nagingon, ang mutuo o magpabautismo maluwas. Ang panang dili, bukman silot. Nituo man ta, nabautismuhan na po ta. Amen? Nabautismuhan na ba tanan? So katong wala pa kinahanglan, no? So umanta mabautismo, nadawat na itong kinabuhi sa Ginoo, naluwas na ta. Dili na ta matambong niya sa linawng kalayo. Pero pag abot mga igsoon sa atong Ginoo, kay mga ulipon mo dita, tagaan man tag mga talanton, ang uban ay 5, ang uban ay 2. Ang problema ang usa. Kaya ang usa tungod kay nagsigi siya lantaw, usa ra ginako, di man ko parehang Brazil 5. Di ko moalagad. Ang gibuhat sa usa kabalo mo sa mga igsoon, iyang gilubong giputos nga panyo, gilubong niya sa yuta. Samtang nagpaabot siya sa Ginoo, wala niya ni gipatigayon. Nakighugoy-hugoy pagani siya sa kalibutan. Nakihigala siya ba? He eat and drink with the drunkard. No? Inom siya, no? Na-appeal siya dito sa bahal-bahal group ba? Dito siya, Brad. Wala siya pagkabana. Unya ang nagapait pag yun. Gawas wala siya nagpagamit sa Ginoo. Gipang bunalan pag niya yung kaubang mga ulipod. Niya, gimension na rin yun sa nang pagpamunal. Kana daw pagpanaway, pagpanghilapot, no? Sabi ni mga isuna ni, mga tigulang naman ta ni. Daghang kay tag mga buhaton ba? So kinahanglan dili kaya nato na mga igsoon, no? Kinahanglan tutukan lang nato si Jesus nga nasa. Amen. Sumo rin ni, mga timantas mga walaan mo nang kita namong kinabuhing Brazil diri mga igsoon, no? Sus. Sundukan ni inigbalik sa Ginoo ni malipay gyud mo na karon mga igsoon apat tay no? So kung sa una wala kay ta nagpakabana, wala kay ta nalagad sa Ginoo, karon mga igsoon natay panahon nga mangandam ta. Amen. Katapusan. Pananglitan, alas 12 yun. Pananglitan lang ha. Kung masayod ka nga ang Ginoo mo balik, tulo na lang kaadlaw. Wa may nasayod pero pananglitan lang ba example. Sa mataron Domingo. Palitan balik sa Merkulis. Sa tulo ka adlaw unsay imong buhaton? Puasa. Unsay buhaton ninyo ba?
Pasa Diba na. na video? Sa Igsoon San Fernando nga sugod karon Brad. Hindi na kumatukuma. Amen. Kay magsige na lang kung basa Biblia Brad. Ako sa Igsoon nga karon Brad, magpuasa ko, magsige ko kampo Brad. Di na po isa Brad ningon nga ako maghumiting na ko sa mga Igsoon. Pero katong isa, si Brad Jerry tingali ito, ingon siya nga, ikaw Brad, usa yung buhaton. Siya, wala Brad, kung siya akong gibuhat karon, wala ko na yung buhat. Kaya di ay, ang igsuon, ingon siya, adlaw-adlaw, nagpaabot ko ng balik ang muna, kada adlaw, gabasa ko Biblia. Amen. Kada adlaw, gaampo ko. Kada adlaw, mutambong ko sa mga tigong. Kada adlaw, nangatiman ko sa mga bagay. Kaya wala man niya mabalaan, sister, mabalik ang Ginoo. Pero katong wala nang handam, amo kalit rag usab sa panahon, no? Mukay ingon pala niya. Pagkas nabutan lang kalit ba, no? Kay nga naman unya ang Biblia sister kay wala may gisit nga panahon. Una nga ato yung una-una nga matag adlaw mangandam kita sa pagbalik sa Ginoo. Amen. Una higugmao nato siya. Amen. Ikaduha higugmao nato ang iglesia. Amen. Ikatulo higugmao nato ang mga igsoon. Amen. Mangani alagaran nato sila ingon nga mga ulipon. Amen. Mao na diri sa iglesia Sister Jen, wala tay mga reverend, mga pastors, mga brothers and sisters kita. Kay mga masig kaulipon man ta. Wala po tay gitawag direk mayordomo, no? Katong iyong jongjong ganiya nga basin mayordomo to brad kay kusog man mamunal. Dinhi ang labing dako mo'y ulipon. Amen. O man instruction sa Ginoo. Amen. Okay, Kinsa toy mahimong mauna, mo'y himong ulipon. Mao na nga ang ansyanos mga lokalidad dili na busing. Dili na bus batik sugo. Ang mga ansyano mo na pinakaubos sa tanang ulipon. Amen. Amen mga ison. Amen. Sundos mga ison. Kung may maglungag, may maglungag. Kung daghan kay trabaho sa ansyano. Ang ubang wa kasabot, masukog dili man ansyano. Amen. Kaya abi nila umansyano ka ikaw na mayor sa iglesia, no? Gusto ka ma-mayor adto sa silda kay na may mayor silda uno. Diyos, dili sa iglesia wa di busing diri mga ison. Kitang tanan mga Amen. mag-inalagaray ta sa Usag-usa. Mag-inigugmaay ta sa usag-usa. Amen. Samtang nagpaabot ta sa pagbalik sa Ginoo. Di ta mamunal, Brad. Amen. Di ta mamunal mga igsoon. Pahalag na kayo nakita nga mga apan sa mga igsoon. Isulti na nas Ginoo. Amen mga igsoon. Amen. Aron inigbalik sa Ginoo apil ta sa magantihan. Amen.